Ay mga kabisdak, shoutout tayo kami sa Maricopa Shopping Emporium. Shoutout nila ni Rocky Channel, Orville Felices, Bohol Pride TV, Jifnak TV, Vina Adventure, Ma'am Beth Bustamante, Whitey Assassin, o shoutout po kang Ma'am Rowena M. Langer. Uya, ayaw di kalimot mga kabisdak ha, pag-subscribe sa akong director sa CCTN, Wilnard Banson. Daghang salamat mga kabisdak ug mayong udto. Pagkainita. Init siya pero dili kay sa ingon nga init gud. Alingiing ra ba pero matay. Dami kay higo pug bere. Ana nagtutoy-tutoy ka ng mga pilsin ba. Puno na sad. Koy kwarta. Saan na ko? Ay kabaw na ko. Si Dalusoy nakadawat og 5,000 sa bagyong udit. Ako to magtuon. Ako to babangkahon og inom. Sakto. Dong. Oh, Asa papa niyo Dalusoy? naglimpyo Asa dapit? sa payag. To payag kana. Oh, Si raw sa diya. oh, Usay ka uban. wala, Ari mama ninyo. Wala mama? wala. Papa ra yung Dalusoy na to. Oh, Mato na. oh, Ako mo yung tagay mi. Okay ra? okay. Good. Gawa niya ang balay. Limpyo-limpyo ko sa balay. Ay. Limpyo-limpyo sa balay. Pre Dalusoy. Ay, Matay pre. Usa man ka diha? nalimpyo ko sa balay kay pwedeng gawa. Amo ba? Isa man nga sagbot diha gipangbiya na na. Ay, kay katong anak kay gadula dire niya. Gipiyaan ang sarbo. Dai ba yato pre? Wow, pre lim giinom pre. Tagay ta pre. Na, 100 naman yung kwarta nila, pre. Na. Sintos. Nakadawat ko sa iyo, da, pre, pero nakaiyo 5,000, pero 100 ang kwarta na. Sintos lang hulman pre. Ah, 100 na yung kwarta. Kada 100 pre. Matay. Inom ka? Inom ko tanay. Inom ka? Inom ka beer. 100. Ano yun eh, pre, oh. 100? 100 na, pre. So, bangan pa 100 na ako. 100 mo. Okay ra nimo. Okay na, pre. Ikaw may tanga 100. Oh, Pagkuber. right there. Pagkuber ha? Oh. Matay. Akong kumpare. Nang huwag mo 200. Ya, 100 akong kwarta. Ako pa'y utang 100. Matay, di ni maayo. Balik ato. Ako tong larohon. Balik ato kumpare na ko. Ako tong larohon. Kaya ay, kakainin mo na kay Kubir. Pre. Pre, ay. Dara pre. Ako nang gablihan na pre tagsa ta kay matay lumiya kay. Nakabog na man Kabog na yun. pre. Cheers pre, cheers. Ay, Inom. nakabog na, pre. Yun na pa, pre. Yun na pa, pre. Di ba, yun ganin mo ganiya, pre. Manghuwang 200. Oh, ya 100 din mong gihatag. Kung may mahom yung 100 akong gatag. Oh. Akong giyaw na una, pre. Mura di ba yung maayo, pre? Sakto na pre. Imagine ha, 200 akong gihulman. Ang 200 nimo, nya 100 naman imong gihatag. So, utangan ka 100. Ano utangan mo? Utangan na ka pre, bisan pa kung sa utangan ka pre. Inom sa tabi, inom. Inom pre, inom. Iya, ako sa huna-huna, pre. Gagalibog ka pre. Usbo na ko pre, ang 200. Oh, nya 100 naman imong gihatag. So, kuwangan ka 100. Sabot ka. Ha? Sakto lagi pre. Dili memo? Huwag kita memo na pre. Basta utang ako 100 pre ha? Utang ako 100. Ato na ko pre. Utang ako 100 ha? Utang ako 100.